pasensya na no, wala mang makahibalo na Sabado de Gloria man day karon sa ilaha. So unexpected no mga ka-FB. Wala day on air karon sa atong programa siya sa Radyo Bibo 99.3 Muse Radio Bibo, Dapitan, Shrine City. So mga ka-FB, niyanap kita atong atangan unya dapit ang ato ang panimbahon magsugod sa alas 9 sa buntag. So yan nataron diri no mga ka-FB. So muni no ang kwarto nilang bishop. So, good morning. So hello. Sunod semana no mga kaigsoon tangin ninyo. Muni ang ato ang preparation para sa ato ang panimbahon. Okay. Dayon, so updates sa ato ang building no. Nakita ninyo ana alcoba na lang kulang ana. So ang modala karon sa ato ang panimbaho si Cardinal Cecil Haugen ang ika-7 nga pertahan. So sa sunod semana po anapod. So tangin ninyo no. Amo ni si Cardinal Christopher Prieto ang ika-4 nga pertahan. So dali na kay naka-transform no. So atong interviewon ka Diop. So Cardinal, sa may atong ka-istorya niini atong buhaton. Ini atong gulakon ato ginibadayon tungod sa pagkabot sa katapusan sa kapanahonan. Mo din man ni nato makita ang atong tinuod nga kaluwasan o success sa atong trabaho sa kalibutan nga pagluwas sa tanang mga anak sa Dios. Kaya ang mga anak sa Dios karon nangita sa tinuod nga kamatuoran, kanang kamatuoran po. Tinuod yung kamatuoran. So kay kung magbalita ka, kinahanglan po dito. So ito na po ito ni Kajot no kay medyo lumahaw na sila. okay.